Mga best friend, mayong adlaw, mayong adto, mayong gabi, ipili lang kung asa mo ato, no? Salamat ko sa mga ipalit sa mo ang CD, mga gawas. Kita mo gud mi sa YouTube ang mga kanta o namalit gid sila o pasalamat mi nga na-miss show sa Qatar. Sa Qatar, Qatarman lit. Sa Qatarman o sa Dubai. Doors bye-bye. Nami mga kuha dito. Mga na-show diya po, Doors bye-bye. O sa Kapalong. Sa Florida, Kapalong. Dito mi diya. Nabi-tabi bagong kanta, mauwaw dyan. May bagong kanta nga ni ang ako personally I love chubby girl. Kanahan kay kong mga chubby mabitan ng ulam. Pero sige, dapat nga gustuhan niyo niya mong bagong kanta tawag tambok. Tambok nga sexy. Minawan niyo kasi bahala gud mo ka naharana ninyo. Bilbil ng lugsot na mani. Ops, nagbulag kay tambok na kiay. Na-discourage ang uyab kay nang hupong nako. Ops, bawal ang karne. Gipasagdan sa kusina. Mao karon kay bidli na. Yara, grabing ilngiga. Mora na kog si Daviana. Maong uyabing palayo. Sa una 12 usma lang akong body. Nganong 1.5 naman Sa una 12 usma lang akong body. Karon na himo nagbalde. Alright. Oops, ang bilbil ng lugsot na mani. Oops, nagbulag kay tambok na kiay. Na-discourage ang uyab kay nang hupong nako. Oops, bawal ang karne. Mura kag unlan kung matug akong sandigan. Pero lami kay kang lumsan. Kung maligo lami kay sakyan. Salbabida akong baby. Sa una 12 ounce man ang imong body. Nganong karon murag balde. Ayayay. Oops, ang bilbil ng lugsot na mani. Oops, nagbulag kay tambok na kiay. Na-discourage ang uyab kay nang hupong nako. Oops, bawal ang karne. Na-discourage ang uyab kay nang hupong nako. Oops, bawal ang karne. Diet na ko lagi. Dako na kong bukton ani. Maglaway kas akong body. Wakoy labot lagi nga mura na ka og LPG. Wakoy uyab nga lawas tangki. Oops, ang bilbil ng lugsot na mani. Oops, nagbulag kay tambok